No. Manay kong ilis. Uy. Manay kondisyon pagaan. Ligot na kay. Maano sa to'y antuan ron nga mga gagpong tao. May nang patubang ta dito nga isoy bagay daghan bagay mga guwapa. May kay waka bantay kung asawa nga naligo. Bisyon kay karon niya. Nga siya kibaw nga. Na aday naipog na ko dito. Bungot sa ukok kining nagbaya. Naibgan pa. Kuha rin na ko. Oh. Grabe. Karon kay ang tubangon ron mga dagkong politikong lansad sila mga vice mayor, mayor, mga congressman, mga member. Di na sa mga basta-basta kay mura na sa kupurma o gold eagle bear. Gold eagle bear. May palahi sa dakong lansaran. May kasawa na tuwag pa. Huwag niyo kalimutan yun. Presko ngayon ko. Di sa pangay siya magduda na ko ngayon. Butaan sa mga kabana. Pero masahay, sabot sa daling klase sa kawasawa ko. Suko ulit. Pero normal na niya suko. Kaya wapo ko rin yung bana ko. Dari lingkod-lingkod. Dari. Mintas pa siya magawas. Wapay. Wapay mata masawa. Ako rin masawa na yung balay. Ayun tas. Mansyon na yung pamilya ng kuman. Luitan lang ng kuman eh. Pintahan ng mga wian eh. Kasi mga pamkuman. Lingkod, buwan, titiot, lakaw. Mata na ng asawa ron. Siguro kung sa kayo, yawan na ron. Bintaha yung makadikit ang mga politiko, mga buutan. Matakdan kita. Magkaanam sa kabuutan ron. Nagsara kita ng chicks ba? Kaya kalibutan asawa nga man chicks. Nagsapaw-sapaw na. Yahaya nagbungi. Yahaya pa sa armikat. Gaya mata sa wahan. Andam mo pagkapay. Pagkapangapi. Pagkong ligo. Ruway pa init diyan. Nagpailalang gini pagka turdoy ba? Bukan mata. Hindi pinto nga ka ba? Oh. Tayhana. Gayon yan. Sa'yo. Lodog siya raw. Nilagro kay naka-ibo. Akong panid agang may di sila nagyaw-yaw. Akong panid agang may di. Ay sabat kayo pagpalitan sa baba ha. Kaya nagyaw-yaw. Pagpalit ako sa iyo, isuot tabi lang. Nagsaba lang. Doon ka sa papa, naniid. Ano? Sige, ngisi. Hiskot-hiskot, maug-chicks, animal. Susuwa ako siya mag-uwaw. Dagway. Ugwa. Hindi na siya maminyo siguro. Sumi ako butos na ako nga. Karong kaya ko. Sumangil lang yung kampanya niya. Lima ko makabuok iyang chicks. Nagkamara ah. Oh, ising-ising pakwang ko. Taha yun niya. Isip-isip na gamay. Lima kong chicks. Ganda na kayo. Punan mo giniron. Lima ko na, punaan ko na yun. Wapo na mo kayo kataron. Yawara. Oh, day! Mata na ka? Eh! Mata na ka, day? Bata na ko. May noon? Ay, ilan ka na, day? Ganito ko lang mata. Bila ko lungkon. Giningar ka mata, day. Ano mo ka mag... Manihon ka katong mainom maninga. Ikaw na, gamihan naman ka ni mata. Ikaw, Ah, okay. Nagpa-presko pa na kay. Bawa, wag ka nga atay lakaw ron mga itong tuon mga... oh, mga chicks. Chicks yung taon. Sa taon ka eh. Saan mo tao ka chicks? Oy nga. Bawa, ba ka ng hitsuraha. Gahe ka ng ka chicks.
chicks. Ang galing ko, Jari. Nag-init pa kag sayo, nag-init pa kag sayo tubig nga kapatid mga sa karon. Sibog dito, pahawa diha. Saan ka? Kaya nga, pahawaon ko mo nga. Naglingkod ko dire. Ay, ayo kay kagawi basta naano bra. Kuan. Kasi nga, okay. Ayaw pagdudaan ng chik-chik sa imo hang nakuan. Saan ka nga. Tobi ka nga, ikaw rin may pinaka dabis na ko sa kuan ginabuhat. Humpuhap. O siguro dahil sa dugay na mauli di ay. Stilan mo eh. Imo po yung nang ginoton nga to dugay mo. Natural dugay ta mo kay ang kanang mga politiko ni ato ang gi suportahan ako para sa imong bana nga nagsuporta ng mga politiko kay kini imong bana. Sumahal ka kanya kampanya, oy, kampanya. Kay pasangil nga kay bawo biya nga mao ni ginero imong mga papel na ng mga entertainer. Kami gimuna na dito siyempre naa sa ibog na mo. Kaysa may kabalibad kay entertainer biya mi. Pero pwede ka pa dag diskarte ga nya ganiha nga naminaw ko nila. Mga chicks imo. Tawa sa kalibutan. Kalibutan. Ay, kaya sa kaki. Katong bawal kalibutan ko sa nga. Atong chicks day, di makabuk ya pun an para ko ay ko. Okay. Dili na Jesus. Tuom ka ng mga yaw-yaw diya nga. Bungar na so na una, dili na ingon niya tinuod. Ang pinagkatinuod yun, Kay na ikaw. kay nasakpan man. Sige, sakpan. Kay nasakpan. Dili lagi na ang importante. Wala. Ay, wala. Ikaw talaga.